Usa ka taas nga leader sa rebeldeng New People's Army ug usa ka miyembro sa NPA ang patay sa sagunsong engkwentro kontra militar sa bukirong lugar sa Malaybalay City sa Bukidnon. Nakaalerto si Cyril Chavez. Patay na diyang nakaplagan sa militar ang usa sa mga miyembro sa New People's Army nga si alias Wando ug ang pagka-recover sa M16 rifle. Kini resulta sa tulo ka sagunsong engkwentro nga nahitabo tali militar ug mga gituang miyembro sa NPA sa sitio Tagiptip, Barangay Iba sa Cabanglasan ug sitio Nalumusan sa Barangay Silae, Malaybalay City, Bukidnon adlawng Domingo. Pasado las 11 sab sa buntag sa susamang adlaw, nakaengkwentro na sab sa militar ang susamang grupo nga may resulta sa pagkamatay ni alias Kakoy, kinsa commanding officer sa Headquarters Force NEO, ilawom sa NCMRC. Nakuha sab ang duha ka high-powered nga armas, nakipbala ug backpack. Sobra na pulo ka mga NPA matud pa ang nakaengkwentro sa tropa. Ito po ay actually sakit sa information po ng mga civilian sa area, no? Dahil kung matatandaan po natin, just 2 weeks ago or we were able to hit them sa area ng Misamis Oriental, Ingoob. Umakyat po sila dito sa Bukidnon. Ginahikay na karon sa LGU ug AFP ang pagpahiluna sa mga patayng lawas ug pagtawag sa ilang mga nabiling banay. Karon, padayon ang pursuit operation nga ginahimo sa AFP sa uban pang miyembro nga nakaikyas. So hopefully, yung mga natitirang miyembro ng NPA na under ni Reda, ito po yung front secretary po na at tinutugis pa po natin dyan sa area ng Region 10, sumurrender na lang. Kung ayaw po ng leader ninyo na kayo ipayagan na mag-surrender, kayo na lang po ang magboluntaryong lumabas. Cyril Chavez, One Mindanao.